ginaingon na nato nga once naapa ang atong pagbati, bisan kabalo ta kasayod ta kung sakto ba or dili padayon gihapon ta kay usa sa atong mga gihunahunaan is ang atong gugma, ang atong kaluoy ug ang atong pagsabot. Pero para sa ako sa iyang kahimtang karon, mauna siguro ni ang time nga you have had enough na. Enough na to. Sa mga panahon nga gikan sa inyong pagsugod, murag feeling nako at Will gi-assume nako assume man ko. Gi-assume nako nga siya tanan ang nag-effort. Yes, oo, siya Sa iya tanan. tanan ang mapa-financial or unsa ba. And then karon nga ning kuyog siya dinhi sa Surigao na anapod ang mga anak sa lalaki. And to the point nga wala magpakabana ang lalaki. So siya ang ingon panido pa kay siguro sa mukan or maluoy or unsabay iyang gibati nga para connected sad siguro siya sa mga anak sa iyang kaipon. Pero para sa akong ingana nga nagsigi-sige na lang unya wala man lang kay makita nga effort or paghuna-huna gikan sa imong partner nga naman tuod nga magpakailaw man ka nga tinuod man sakto man ang imong mga amigo no nga wala kay responsibilidad sa iyang mga anak. Unless siguro kung pareha mong naghago, nag-effort og naa siya'y ambag sa imong mga sa inyong mga naipon or sa bana nga mga kangkong sa inyong mga panginabuhian. Siguro makaingon ka nga may kuan gyud, may katungod pod gyud ang ilang mga anak nga makadawat. Pero kung kanang ing anak nga kahimtang nga ikaw ra ang naghago, ikaw ra ang naghuna-huna, ikaw ra tanan muraga dili na para sa ako tawila one-sided love. Yes, murag dili maayo Ate Jen, no? Nga murag nagpaka-martyr ka para sa imong partner. Murag dili na maayo, dapat give and take sila. Maog yun. Oo. Oo, one-sided love para sa ako is dili gyud nimo mo consider nga love. Murag nagpaka-martyr ka mo, nagpaka-ulipon ka. Murag di lang siguro ikasakit do, di lang siguro ikalain sa mga naminaw karon, pero murara pod ka og namalimos namalimos sa gugma sa imong partner. Unsa may kuan nga nibuhat ka ana ning effort ka ana, ni finance ka sa iyang mga anak para dili ka biyaan. Unsay imong gikahadlokan nga nganong mahadlok ka nga mabiyaan nga kung buot huna-hunaon ikaw sa imong kaugalingon nakabarug ka before pa nimo siya na ila-ila. So ayaw siguro ingon ka willy or kahadlok nga biyaan ka or ibaylo kaniya sa kung kinsa man galing ang iyang ibal. Unang-una wala ko kasayod pod nganong nabulag na siya sa iyang pamilya no sa unang nga pamilya. Siguro may something good pod sa iyaha, and then karon ikaw ang iyang nakit-an nga ingon pa maka puno sa kung unsa man ang iyang pagkulang. Yes, no? So, O lagi nang Ate Jane, kining kita pod mga babae usahay nga mabutahan ta no tungod sa kagwapo or unsa pay barog nga sana all gwapo. imong gitan-aw sa usa ka lalaki nga base na perfect siya para sa iya ha. So dito mo tong nahulog ang iyahang nahulog ang feeling dito sa usa ka lalaki nga usa day ka responsable. Una na mo siya mismo ni sakripisyo siya ang uban dinhi abisan pa man og ikasakit siguro sa buot sa iyang ginikanan, pero gituman niya ang pagsunod sa lalaki para lagi unta sa gugma. Pero kung ingana man lang pod ang resulta nga imo na lang pod tanan, wala man lang nga pag-adjust gikan sa makuha nimo gikan sa lalaki no. So siguro panahon na para magmata. Yes. Maura Sakto gid tong giingon sa iyang mga friends. Yes, Ate Will, oo. Oo. Unsahay man gud no ang pinaka makapukaw pod sa ato ang kasakit pod sa kamatuoran nga ingon pa isang palita sa ato sa mga tao nga nakaila sa ato, particularly mga friends nato, mao man ay maka-istorya gyud og prangkahan labi nag kanang suod na gyud duol na gyud sa imuhan no og suhito na gyud kung unsa-unta ang imong kalidad pero nagpakabuta-bungol ka sa imong kahimtang karon. Yes, tinuod gyud na Ate Jane. No, pero true to life story Ate Jane, ako gid mismo kaubanan sa office nga siya gud ang maghatag pa og gatas sa anak sa iyang bana sa
kuan sa original nga asawa. Kay Sylvie siya ang second na pod. Para murag makarelate ko sa istorya pod ani, pero medyo kuan na lang to noon nga apelyido diri Ate Jean ang iyang partner. Pero mo lagi nang mag-ingon ta nga magsalig sa ilang kagwapo. Daghan ang murag dili lang sila o dili lang siya isa, kundi murag upat ang sila kabuok ang naay iyang gikalibin. Pero siya mismo kay siya may na trabaho, siya ang matag pag mo nang medyo ang mga friends o mga kami kaubanan sa opisina medyo maglagot, no, di ba? Makuan ka Oo. maghuna-huna. Bisan mga imong relatives maglagot sa imuha nga miyon sa imong katangahan. So dapat mo na giingon nga wake up na, no, time na nga magkuan ka, mag-change sa imuhang imong panlantaw lingling kay bata pa man ka 38 years old makakita pa ka og kuan Mr. Right para sa imuha kanang mga responsable ug walay sabit no nga kanang makapahilo na ka kay tinuod man nga tungod siguro sa pagka-disciplinarian sa imong mga ginikanan mo nang nakuan na hinuon ka medyo nakalitan sa imong kuano sa pagsulod sa kining matang anang ingon nga gugma-gugma. So nakaliktan siguro ka wala pa ka naka-experience og ano feeling nga mahigugma sa laing lalaki kay murag siya raman ang imong na ano na involve o siya ra gyud ang iyang karelasyon Ate Jean murag inana ko tungod sa pagka respetado niya, nagrespect siya sa ang ginikanan nga grabe ka stricto din na hagbong na hinuon siya didto sa kanang medyo wrong choice sa Yes. kinabuhi. Unang relasyon no nga na dayon. So manay usa sa mga circumstance kung magpalabita no, labi na og first experience pa magpalabita na agi mga apan. Yes, tinuod gid na kanang kuanta sa magpadalos-dalos ta sa atong desisyon. Mirog mo lagi kuno na nga gihimuan tag heart dara diri sa ubo sa atong brain. Pero kung nabutahan na ta sa atong feeling Ate Jean murag dili na nimo magamit ang imong brain. Murag ang heart na may mo patigbabaw. Murag mag-malfunction. Yes, tinuod gid na nga kung mo nagiingon nga ang mostly daw ang tao nga labi na babae no kung kaning academic kuan siya no academic achiever kuan siya sa love medyo failure siya sa pagpili sa iyang paghigugma sa usa ka tao mostly daw pero dili tanan kasagaran gyud failure kay unsa kay mga rason naapoy mga rason ni ana nga tungod siguro sa ilang pag-focus sa ilang mga kuan Ate Jean sa pag-study din naadayoy mukalit og mga kuano ma-intrude nga mga pa-cute so ma-focus dayon ang ilang feeling adto nga tao so wa ta kabalo kung unsa ang reason behind nganong nadala ka kay tungod pod sa imong kanang dili makontrol nga mga feeling so kinahanglan gid ay nga atong huna-hunaon makadaghan before daw ta mosulod sa ana nga mga butang or mga kinahanglan nga atong kuan gid kuno Ate Jean kaning identify o i-research ang iyang kanang ginikanan or gigikanan yang history sa iyang pagkinabuhi kay lisod na nga ato ibalik o lisod na bakwion kung naan na pareha sa kahimtang sa atong letter sender karon nga naa na sila'y duha ka anak og diha pa siya nakasayod nga minyo di ay ang usa ka lalaki nga iyang kuno nahimong partner. So dako kaayong problema sa iyang kinabuhi apan wala na kuno siya ay mahimo nahilak na lang. Naghiigo na lang siya naghilak and then pagkatapos siya pa hinuon ang nahimong murag kining support na siya na nag-support sa iyang sa pamilya sa lalaki. So medyo dako kaayo nga burden para sa part sa iyang kaugalingon karon. So the best ni mo buhaton lingling no insakto ang imong mga relatives ug mga amiga nga imo mo decide na ka nga mo live na ka ana nga kuano relationship or mobiya na ka sa imong kuano mobiya na ka ni pungpong kay wala man kay makuha niya or wala man kay maani sa inyong pag uban kay siya usa ka minyo and then walay plano nga magpaanol or wala nang naningkamot at Jean wala naningkamot para sa ila future. So unsa may
kung ano, unsa may imong future niya. So, mo nagiingon nga, lisod ra bagid daw ang paghimo ana nga desisyon na pagbiya bitaw Ate Jean sa usa ka tawo nga imo nang gihigugma. Labi na sa part sa atong little sender karon nga medyo bugat gyud inyong feeling sa iyang kung ano partner na in love yun siya, and then sa kalit lang medyo nakamata siya nga mo decide siya sa pagbiya. Mm-mm. So lisod kaayo imong kung ano imong kahimtang karon. So apan aduna mga tips according to expert na imong ato di ang pagabuhaton Ate Jean to letting go relationship that is not healthy. So di naman mo healthy ang Oo. inyong relationship sa imong partner. So number one na ay mga advices diri ano nga gihatag sa atong kung ano mga experts 10 steps to end a toxic na relationship. So number one, step out of denial. So ayaw na naman koy uban Ate Jane nga bisag tinuod nga kanang ikuan sa iya mata sa iya or ipahibalo sa iya nga inana na diha nakangkataman mo deny gihapon dili siya mo kung andi siya mo angkon nga sayop siya or di siya mo dawat sa kamatuoran. So mo na imong buhaton karon lingling nga imo na yung i-admit nga dili na healthy ang inyong relasyon sa imong partner kay tungod sa mga intruder no kanang iyang mga anak nga anha na nagsalig sa inyo ha. And then kuan pa murag mahatag na ka matawag na ka nga kabet Ate Jen, di ba? Oo, okay. Ikaduha naman siya. So, number 2, keep a log of emotions. So, ang imo kunong gibati, karon na imo nang i-express, pinaagi sa imong, i-writing down ang imong na-feel, nga sukad nga nagsamok-samok sa inyo ha, ang mga anak sa imong partner. Kay diha naman ka nagka-problema nga na pagkahibalupod nimo, nga naada siya ay asawa. So number 3, identify the perks. So tan-awa kung unsay makaayo sa imo ha. Maayo ba nga magpadayon ka pakig-ipon sa iya ha? Maayo ba nga maghatagan ka or magsuporta ka sa iya pamilya? So diha imong i-question ang imong kaugalingon, and then unsay ang imong the best nga himuon imong i-list down pod ang mamahimo nimo nga kaayuhan sa kinabuhi kun mobiya ka sa iya ha. So number 4, feel the whole. So imong imong tabunan ang mga kung ano naghatag og ang kaning problema sa imong pangitaan nimo og sulbad. So imong i-feel ang mga nakahatag nimo og kanang murag kuwang Ate Gino, murag nakahatag og kanang kay kuan niya karon blanco mga kakuwangon sa iyang gibuhat o unsay nakahimo nimo og bother sa imong kaugalingon karon, so imo nang hulipan. So number 5, surround yourself with positive friends. So mo nang insakto nga ayaw gyud pagpalibot o ayaw gyud pagduol ni adtong mga negatibo nga mga friends nimo no, mga amiga kay amigo, dili tanan amigo nga tinuoray nga amigo nimo. So ang kadtong maghatag nimo og maayong advices kung sa nga buhaton, dili maghatag nimo og negative nga kani bitaw Ate Jean nga na ay maayo lang siya mosulti sa imong atubangan apan daoton ka. Yes. Niya sa Daoton sa pagtalikod. So naadaghan na siya no mga fake friends. So inaana kinahanglan nga ato i-identify sila. So number 6, drop or no to yourself. So write down all advices, love and compassion, your love. So imo pong isulat ko no ang tanan nga mga tambag sa imo gikan sa mga tao nga nagpalibot kanimo nga mga positibo. So number 7, treat yourself. So mo gay number 1 Ate Jean nga makahatag natog inspiration sa kinabuhi nga give yourself a reward. So bisag ikaw mismo kitay magunay-unay og hatag og reward sa atong kaugalingon Ate Jean. Nakatesting na ka na Ate Jean nga mohatag ka og gift sa imong kaugalingon. Yes. So mahapi gihapon ta bisag kita-kita lang ang naghatag no og gift sa atong kaugalingon. Yes, i-treat nimo imong kaugalingon. So ato i-treat ang atong kaugalingon mismo, bahalag wala
sila nagpakialam sa ato, basta kita na lang ang maghatag no og panahon sa atong kaugalingon sa paghatag og paghigugma sa atong kaugalingon. So mo na the best nga i-love nato ang atong kaugalingon, kay bahalag walay na inaglove sa ato, basta ang ikaw mismo ang mohatag niini. So number 8, heal the guilt. So syempre naamang gyud kay feeling nga guilt kay naaman siya ko ano mga anak na siya unang asawa. So mag-guilty gyud na gyud kay guilt. Gamay lingling no. Aw dili gyud gamay ba Ate Jane? May rag dako-dako no kay medyo kuan naman ni intrude man ka sa ilang pamilya. Yes. Apan siguro na exemption kay wala man Wala ka o nasayod. nasayod sa imong kuano sa imong na partner nga naa day kabilingkan. So siya ang naghatag sa imo og sala, apil siya no. So siya may kuan Ate Jane kani creator. Kay og wala pa siya ni intro sa kinabuhi ni Lingling, so dili si Lingling makasala. So number 9, repeat affirmation. So make a self-affirmation practice. So imo yung dawaton kung i-affirm kung unsay mga naana. So ayaw pag kaning himo og kanabitong mo kuan ka mo incest. So ayaw na siya buhata. So last, allow some rest. So i-relax ang imong hunahuna, ang imong kaugalingon kay aron pinaagi sa pag-relax sa Ate Jane, paghatag og space, makahuna-huna siya og maayo, makaplano siya og maayo. Meditate. Yes, kung unsa iyang angay buhaton. So, ang kinabuhi mag kuan ko no, mahimo nato nga mo start og lain na pod nga chapter kung kuan man gani, kung mo decide na ka nga imo gyud siyang biyaan or makigbulag ka sa iya pinaagi sa minaayo. Pwede man di ay Ate Jane nga magbulag sa minaayo nga paagi kay istorya ho no, positibo nga inana ang imong mga rason ipahibalo sa iya, isulti sa iya openly nga ang imong mga plano sa kinabuhi ug ipasabot sa imong partner nga. Yes, oo. Yes. So bisan bulag na mo, bisan mo uli ka sa imo, na siya pud mo uli sa iya pamilya. So pwede gihapon sila mag-remain ang ilang relationship as friends na no. Oo. So dili sayon buhaton Ate Jane. So no, lisod-lisod gid buhaton ni nga pamaagi. Apan paning kamo tilingling nga imo gina siyang mabuhat kay aron makakuan ka, maka-start ka og bag-ong kinabuhi. Mao. So maura to ang akong gikadugang Ate Jane Kangleng. So, mga ka-feelings inyo nang nabati no ang among mga gikahatag ni Lingling nga mga maayong ideya o sa tanang mga nakarelate sa problema sa atong Letter Center karon ato nang basahon ang atong quotes for the day nga atong napili. Gikan sa sulat ni Trent Shelton. Nag-ingon, the right decisions are always the hardest to make it. But they must be made in order to lead the life you deserve. So Ate Jean, gamay lang pagpahanay para sa atong tanan. Yes, Ate Will. Mo agree gyud ko ani mga ka-feelings no. Lisod man gyud bisan pa kung bisan pa sa ato na lang yung nasugdan ka ganina. Bisan pa siguro og sayod ta kung sakto pa ba or dili ang gibuhat sa ato since higugma ay ta unsahay dili na lang nato igsapayan no, pero mo nagiingon nga lisod gyud nga kabuoton ang sakto nga desisyon, pero kinahanglan gyud nato nga paninguhaon nga makadesisyon sa maayo sa sakto para makuha or makabuot nato ang kinabuhi nga angayan gyud sa ato. Dili man sa ingon nga tungod kay nahigugma ka antos na lang pud ka, dili healthy ang gugma nga ingana mga ka-feelings. Kung nabuhat na nimo ang tanan unya wala kay nadawat nga sukli, so mas maayo nga mobiya ka din kay bisan pa og unsaon nimo og effort moabot gyud sa punto nga maluya ka and basin pa hinuon og makabuhi pa kag mga istorya nga dili na angayan no. So mas maayo pa nga karon pa lang daan sugdan na nimo sa pagtalikod sa tawo nga ingon pa dili deserving sa imong gugma. Yes, correct no. Inana gyud nga kinahanglan ang kung mo nag-ingon kung mohimo tag decision, think in a million kay dili gyud sayon
nga kung mo i-shortcut nato ang pagdesisyon natin ding nga ura-urada Mhm. diha gid ta permi sayop. So mo nagingon nga ulahi na gid ang pagbasol. Kung nato nang pamation ang atong Bible verse for the day. Gikan sa 1 Corinthians 3:17 nagingon, if any man defile the temple of God, him shall God destroy. For the temple of God is holy, which temple ye are. So ang buot na to ang akong lang nasabtan no sa atong Bible verse for the day nga nag-ingon nga kung kinsa gani kuno tong mo attempt o mo guba sa atong mga pagtulunan sa Ginoo sa iyang simbahan. Kaya ang iyang simbahan makita ang tao no. So God mo destroy pod niini. So iya pong pagadaot o iya pong pagagubon. So kinahanglan ang tanang mga believers or katong maghahatag og pagbulag-bulag sa atong pagtuo, dili po na niya giyahan, dili niya itugot. So mao kana ano nga kinahanglan maning kamot ta nga ang atong pagtulunan sa Dios atong ipalig-on sa atong kasing-kasing ug huna-huna. So, right, ug wala naman tayo igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban-uban karong ning kahaponon ug hantod na lang sa sunod nga mga adlaw uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang